matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adang Martes karon pizza 17 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang mahatod sa hanay sa balita sa Alas City. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga kanhi mayor sa Iligan o mga kanhi kongresista giila ang katakos atol sa pagpasidungog sa 2025. 18 ka mga overseas Filipino workers nga paingon sa Israel ug Jordan luwas nga naripatriate human maipit sa nagpadayon nga kagubot tali sa Israel ug Iran. Legal team ni Vice President Sara opisyal na nga nagpaila alang sa iyang impeachment trial. Pagtukod og mga eskwelahan sa nasod sa papaspasan sa DepEd. Sa gawa sa nasod, overseas Filipino workers sa Israel ana sa kritikal nga kondisyon human nga maigo sa ballistic missile gikan sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong inahan og duha ka anak missing sa North Korean prison sugod pa sa tuig 2008. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipasidunggan ang mga kanhi opisyal tungod sa ilaang maayong serbisyo, dili matarog o talagsaon nga liderato ingon man epektibo nga pagdumala alang sa kayuhan sa mga Iliganon. Dako sab kini og natampo sa pagtubo og kalig-on sa syudad sa nakalabay nga mga katuigan. Ang mga kanhi opisyal nga girekognisar naglakip nila ni Benito Ong, charter mayor niadtong 1950 hangtod sa 1953. Ang appointed mayor gikan sa 1954 hangtod sa 1955 nga si Benito Labaw. Ang pinakaunang napili nga mayor niadtong 1956 hangtod sa 1959 nga si Mariano Badilles. Ingon man si Camilo P. Cabili nga napili nga mayor niadtong 1960 hangtod sa 1984 og gikan sa 1988 ngadto sa 1992 gipasidunggan usab si Pacificador Liots nga nahimong mayor by succession niadtong 1984 hangtod sa 1986. Alan Flores nga na-appointed officer in charge mayor designate niadtong 1986 hangtod sa 1987. Si Lucio Badillas nga appointed mayor niadtong 1987 hangtod sa 1988. Lakip usab si Espiridion Sagrado nga natudlong mayor sulod sa tulo ka adlaw niadtong 1988. Gila usab ang kontribusyon ni Alejo Yanez kinsa
napili nga mayor sa tuig 1992 hangtod sa 1998. Si Franklin Quijano nga elected mayor niadtong 1998 hangtod sa 2004. Ingon man si Lawrence Leos Cruz nga napili nga mayor sa tuig 2004 hangtod sa 2013. Gipasidunggan usab si Celso Regencia nga elected mayor sa 2013 hangtod 2015 og sa tuig 2016 hangtod sa 2022. Apil usab sa girekognisar ang nahimong acting mayor niadtong 2015 hangtod 2016 nga si Roderick Marzo. Ang mga kaning kongresista nga sila si Muhammad Ali Dimapuro ug Vicente Belmonte Jr. adunay mga special citation award. Ang mga pasidungog gidawat sa mga kabanay ug suod nga higala sa mga kanhi opisyal. Si kanhi Mayor Cruz lamang ang linawas nga nidawat sa iyaang pasidungog kaghapon og mipaabot sa iyaang pasalamat sa ngalan sa kanhi opisyales nga awardees. Luwas nga na-repatriate o napabalik sa Pilipinas ang 18 ka overseas sa Filipino workers nga paingon unta sa Israel ug Jordan. Miabot ang mga repatriated OFW sa NAIA Terminal 1 sa Pasay City kaghapon adlaw Lunes, Hunyo 16. Sa usa ka statement gisulti sa Department of Migrant Workers nga na-stranded ang nasoy mga OFW sa Dubai tungod sa kasamtangang nakasirado ang mga nag-unang airport nga ila ang pagkatrabahoan nga nasod luyo sa nagpadayon nga kagubot tali sa Israel ug Iran. Gipadayag usab ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Cagdac nga andam sila nga mutabang og suportahan ang mga OFW nga gusto nang mopauli sa nasod alang sa ilang kaluwasan ug seguridad. Gisiguro usab sa kalihim ingon man ni OWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan sa mga repatriate nga OFW nga mahatagan og full assistance og support sa gobyerno pag-abot nila dinhi sa nasod. Lakip na ang tabang pinansyal, tabang panginabuhian o skills sa training enhancement alang sa ilaang redeployment. Kini ang pinasubay usab sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ahensya nga tabangan ang mga Pilipinong apektado sa nagpadayon nga tensyon sa tunga-tungang silangan. Samtang hugot nga gipanid-an sa DMW sa pagpakiktabayayong sa Department of Foreign Affairs sa pamaagi sa Philippine Embassy sa tunga-tungang silangan ang sitwasyon sa rehiyon aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa mga overseas Filipino workers. Formal nang nagsumite og entry of appearance ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte alang sa iyang impeachment trial. Sumala pa sa kumpirmasyon sa tigpamaba sa Senado, sigon pa ni Attorney Reginalda Tungol. Tigpamaba sa impeachment court, nadawat na sa Senado ang dokumento gikan sa Fortune Narvasa and Salazar Law Firm kagapong adlaw Lunes alas 5:03 sa hapon. Dugang panini nga ang Office of the Secretary of the Senate ang midawat ini isip clerk sa impeachment court. Lakip sa mga abogado ni Duterte mao sila si Philip Sigfrid Fortun, Gregorio Narvasa Disikan, Sheila Sison, Carlo Joaquin Narvasa, Roberto Batong Bakal, Justin Nicole Gular, Lyndon Miguel Bakil, David Ronel Gola D7, Maria Selena Golda Forton, Clark Lane Rodok, Francisca Marie Flores, Miguel Carlos Fernandez, Michael Wesley Pua, Reynold Monsayak, Mark Binluan o Ralph Budota. Wala pa'y pahayag gikan kang Vice President Sara Duterte kalabot sa bag-ong yugto sa proseso sa impeachment. Target sa pamunuan sa Department of Education nga magtukod og kapin sa 105,000 ka mga classrooms
sa nasod sa pamagi sa public-private partnership. Gihimo ni Education Secretary Sani Angara dungan sa pagsugod sa klase kagapong adlaw sa nasod. Sa usa ka pahayag gisulti ni Angara nga dakong hagit ngadto kanila ang dugay ng infrastructure gap sa mga pampublikong tulungan sa nasod. Tungod niini gitukmod sa iya ang pagdumala ang public-private partnership nga nagkantidad og bilyones pesos aron matubag ang crisis niini. Ang naasong kantidad mao ang utangon sa Pilipinas og sulod sa napulo ka tuig ang inahinay kining bayaran sa gobyerno. Nagtuo ang kalihim nga panahon na kining himuon aron na dili mapasagdan ang sektor sa edukasyon sa Pilipinas. Subay sa datos sa ahensya mokabat sa gihapon sa 165,000 ka mga lawak saringan ang backlog sa tibok nasod nga kinahanglan na ang hinanaling tubag sa ahensya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka OFW ana sa critical nga kondisyon human nga kini nahimong isa sa mga nabiktima sa gipalupad nga ballistic missile sa Iran. Paingon sa nasod sa Israel, ang naasoing OFW o sa caregiver nga nakakuha og heart and lungs sa injuries hinungdan nga siya anaa pa sa critical nga kondisyon sa tambalanan. Adunay mga OFW sab ang nagpatambal human nga ang ballistic rocket niabot mismo sulod sa ilahang panimalay. Sa kasamtangan, padayon gihapon ang pagbinaslanay og rocket sa Iran og Israel. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga adunay usa ka Kristohanong inahan kuyog iya ang duha ka mga anak ang gipadala sa prisuhan sa North Korea kaniadtong 2008 ang kasamtangan nga namising. Ang nasong Kristohanon apil ang ilahang duha ka anak giaresto tungod sa pagpanghatag og kopya sa Biblia o pagpangulo sa usa ka house church. Sumala pa sa usa ka Kristohanon nga wala sila gitago nga house church sa ilahang panimalay o giporma nga kahugpungan nga mamahimo silang rebuilding ato sa North Korean government. Apan kasamtangan walay taho kon asa nahimutang ang tulo ka mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabana nga naa kini sa coastal waters of Corcuera, Romblon. Easterlies ang makaapektar sa eastern section sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Isabela, Quirino, Aurora o ubang bahin sa Luzon, Visayas ug ingon man diri sa Mindanao ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, pagpanaludog o pagpangilat ilabi na sa dapit sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa low pressure area, easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:27 ug mosahop niya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonebi. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong buntag.